Maayong adlaw kaninyong tanan mga kaigsuonan. Ako si Pastor Alan Omar Bonzo dinhi sa ato nga Green Meadow Baptist Church, Maa, Davao City. O kini nga mensahe giandam dili lang alang para sa midweek prayer meeting, apan bisan pa sa nagkalain-laing mga higayon nga posible nga ikaw nakatan-aw og magtan-aw niini mapanalanginan gikan sa pulong sa Dios. Ang milabay nga mga series of message nato naghisgot may tungod sa kaluwasan nga gihimong gisimple sa atong Ginoo. It is always complicated nga tungod sa kasalanan sa mga katawhan o pagkalayo sa mga katawhan nga na sa matuod nga Dios diha sa pagsimba. Apan ang Dios mismo gihapon mo'y naghimog paagi ngayang gihatag ngayang bugtong nga anak aron ang di nato mabayran nga silot sa atong kasalanan pinaagi sa halad ni Ginoong Jesucristo kana mabayaran ug kana matuman. Tungod niini, nahuman naman ta ni anang may tungod sa kaluwasan, tanaw nato ang sitwasyon sa linuwas ug unsa ang angay nato nga paabuton ug pagahimuon isip mga anak sa Dios. Dinhi sa Ephesians chapter 2 verse 1. And you hath he quickened who were dead in trespasses and sins. Ang Dios magapanalangin sa mga pulong nga atong gibasa. Mao na yung atong angay nga sugdan para pasubay nato atong leksyon may tungod sa atong sitwasyon karon. Nga ang usa ka tawo nga walay Kristo sa iyang kinabuhi nan patay spiritually. Apan sa diha nga nabatunan niya si Ginoong Kristo, gihatagan siya og kinabuhi. Mao na ang paggamit sa pulong nga quickened, you hath he quickened. Pasabot niini nga gikan sa kamatayon iyatang gipukaw, gibuhi og karon ang ayanta nga maglakaw sa kabag-uhan sa kinabuhi. Ang karaan nga sitwasyon ato ng pagabiyaan, hinumduman ninyo nga tudlo ka litrang D ang sitwasyon nato sa di pa Kristohanon. Unang-una, dead, patay. Spiritually, bisan kung physically buhi, himsog ang usa ka tawo og siya healthy, makaingon ta, apan spiritually dead. The second is disobedient. Ang dili Kristohanon masinupakon gyud na sa kabubut-on sa Ginoo. Ug ang ikatulo mao nang pulong nga depraved kung naa sa tumang pagkamakasasala. Busa isgutan nato na ang ingon nga dead or spiritually dead, makita nato nga bisag buhi, himsog sa panglawas, apan ang iyang kalag niwang o ang iyang espirituhanong pagkinabuhi wala gyud, og sa physical body pa na masakiton, niwang, og ingana ang sitwasyon sa di Kristohanon. Ang ikaduha kanang disobedient, tudluan nimo na o dili, ibaw na gyud siya nga musupak unya ang inclination. Mark the word, inclination. Ang iya gyung mabuhat, mao gyud ang pagsupak, disobedient gyud, og dili matinumanon. Di nimo tudluan ang usa ka tawo nga magsupak, hibaw na siyang magsupak. Inguna na ang situation. Nya ikatulo nga pulong depraved ay pasabot niini naa sa tumang pagkamakasasala, na panunod nga sala, nahimo nga sala, naa pagsupak, mao na nga totally depraved. Busa mao na ang kinaiya nga ato ng gibiyaan. Kining maong mensahe mutudlo sa ato karon ug unsa ang ato na nga kahimtang. Galatians chapter 5 verse 24. And they that are Christ's have crucified the flesh with the affections and lusts. Ang atong sitwasyon karon isip mga Kristohanon nga kuha na
ang eksaktong pulong gamit din crucified, gilansang na ang unod. Ay pasabot niini nga di na ta diha sa unod maga kinabuhi. Hasta ang mga pangibog, unod nung pangibog, wa na, crucified, taken away, gikuha na na. Mao na nga kinahanglan makita sa bunga sa atong pagkinabuhi. Dili lang nga mauning kamatuoran Ephesians 2:1 nga we were quickened, apan kining ginasulti sa Galatians 5:24 nga ang iya sa unod karon gilansang na, gikuha na. Apan mo adto ta sa Romans chapter 12 verse 1 nga nagaingon, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Karon nga gitawag natang Kristohanon, gitawag ng sumusunod kay Ginoong Kristo, magtutuo, nagatuo diha sa kabutuon sa atong Ginoo, dili na sa kaaway nga si Satanas. Christian, believer, kinahanglan nga makita usab ang bunga dinhi sa atong pagkinabuhi. Og sa bag-uhay lamang nato ang gibasa, ang susi niini nga atong itugyan ang atong kaugalingon nganha sa Dios ug adunay kausaban. Dili ni ingon nga reformation, apan mas lalom ang gigamit dinhi nga pulong mao ni ang transformation. Tungod niya na ang mga pulong ni Apostol Pablo nagasulti sa ato, I beseech you therefore, brethren. Ang iya gyud hangyo, ang iya gyud dinhi nga pangalyupo nga atong ihalad, mga kaigsuonan sa pagtuo, atong ihalad ang atong kaugalingon nganha sa atong Ginoo. Present your bodies a living sacrifice unto the Lord. O ang iya yung paghangyo diri siya, I beseech you. Nagapangalyupo gyud siya. By the mercies of God, paagi sa kaluoy sa atong Ginoo, nga ato nga maitugyan ngadto sa Ginoo ang atong kaugalingon. Unya mahimo ning putli, maayo, og mahinang punon, acceptable. Ang kinabuhi manggod nga naay pagkabalaan, maunay acceptable, maunay mahinang punon sa atubangan sa atong Ginoo. Mga kaigsuonan, hinumduman nato, dili gyud pwedeng masagol nato ang dautan og sa maayo. Kung maayo, kung diha ta kay Ginoong Kristo, ang pagkamaayo atong pakita. Kay sa oras nga sagulan kini nato og dili maing buhat, nan ang balaang espiritu ang nagapuyo nganhi kanato mamasubo. Mismo ang ihang paglihok ginapalong. Mo na hinungdan nga ang mga kadautan kuha na, ipuli na ang kabag-uhan nya, ihalad ang imong kaugalingon ngadto sa Ginoo para makita ang mga bunga niini, ang maayong buhat. Busa ay kalimot, ang number 1 diha, itugyan ang imong kaugalingon para nga aduna gyud bunga. Usa ka sugilanon ang nahimo nga ilustrasyon pod og pagpadayag nga akong nabasahan, nga dihay usa ka bata nga gitabangan sa orphanage. Ang orphanage, mga gipuy-an kini o pinuy-anan ni sa mga gisagop nga mga bata nga wa nay ginikanan. Ug ang bata nakakita sa usa ka baso nga gatas ug nihangyo gyud ang bata. Human siya gikuha gikan sa kadalanan unya gidala sa orphanage, pagkakita niya nga dunay usa ka basong puno og gatas, ingon siya, pwede ba nakong imnon ang tanan? May I please drink all of it? Mao na ang sultis bata. Kana nga statement nagasulti lang nga sa iyang gigikanan kung asa man mahimong sa panimalay niya, nya karon nag-abot ang lisod nga panahon nga naa lang siya sa kadalanan, dayag nga nagasulti nga didto sa iyang gigikanan walay kumpletong pagkaon kay nihangyo man gyud siya
kung pwede nga imnon niya ang tanang sulod sa baso. Picture ka na mga kaigsuunan sa Christian life. Kay adunay mga Kristohanon nga ang ilang pagkinabuhi nakulangan sa pagkaon ug dili himsog ang ilahang spiritual lives. Mao na nga ang usa ka bata ang ginagutom nangayo gyud og permiso kung pwede hutdon niya og inom katong usa ka basong gatas. Unta magbaton sabta og kagutom, magbaton usab kita og kauhaw sa pulong sa Ginoo nga sa oras nga kini ginatunol nato pinaagi sa mga mensaheng nani gina-present, pinaagi sa pag-adto nimong simbahan niya maminaw kag mensahe, imo na gyud nang sulit kanang imo lang gyud nang hutdon nga kung usa ka plato ang giandam imong hudton og kaon, usa ka baso nga gatas ang giandam imo na gyud nang hutdon og inom. Ingon ni ana pod ang imong pagtan-aw sa mensahe nga opportunity na kini nga ikaw makadungog sa pulong sa Ginoo, makakat-on sama niini atong ginaistoryahan karon nga adunay kabag-uhan ang imong kinabuhi ug ang atong kinabuhi tungod kay kita ginatawag Kristohanon, ginatawag pod magtotoo. We are called Christians, we are called believers ug tungod niana makita unta sa atong kinabuhi ang kabag-uhan. Apan ayaw pagkikalimot nga ang una ni ana itugyan ang imong kaugalingon. Yield your life, yield the members of your body unto Christ. Kini nga klase nga pagtugyan sa atong kaugalingon, apil na ang atong panghunahuna. Ang mga butang nga imong ginahandom sa kinabuhi, imong mga plano, imong desisyon, nan kanan tanan itugyan ngadto sa atong Ginoo ug tuguti ang aton Dios nga mo'y muhatag og direksyon, muhatag og dalan nga angay nimong subayon samtang ikaw nagakinabuhi alang sa atong Dios. Hinuon ato lang pong hinumduman nga dinhi sa pagtugyan nagakahulugan kini og dugang sakripisyo. Kung ang sakripisyo nato magakahulugan og pag-antos physical, magakahulugan og pag-antos financial, ang ato lang yung handom niini nga matuman nato ang kabuton sa Ginoo kay nasayod ta nga human niining tanan andam ang Ginoo for repayment. Kung unsa man ang nawa nato nan andam siya nga mo tubos niini, mo balik niini ug mas daghan pa kaysa sa nahanaw kanato. John 15:4 Abide in me and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself except it abide in the vine, no more can ye except ye abide in me. Kining maong verse, mao ang susi sa pagbunga spiritual. Kung ato subayon ang atong leksyon ay magkalimot nga ang Kristohanon tinuod nga wa nay pagkahinukman, gisaaran na og kinabuhing dayon, apan kinahanglang mangbunga siya. And the key, ang susi para magbunga, the key is to abide in Him. Pabilin, sumpay gyud gihapon. Kung ikaw matingala nga ang imong tanom, pananglitan kamatis, yun ka, nagabunga man ani. Nga nga, pikas wala man, ngano ka ni. Tanawa, kay basig ka ng maong sanga na detach, na tangtang na o nabali mo nang di na makabunga. Usahay baya ang natangtang nga sanga niana, usahay mahulog de siyuta o kung ulan-ulan, pwede paghihapon na siyang gatubo o dili dire-diretsyong malaya. Pero pagbunga, di na makakaya kay na-detach naman. Bisan og nahog na, balik dito siyuta, pero kulang. Og di pa niya mamahimo ang pagkuha sa hustong mga nutrients nga siya makabunga. Busa bantayan nato, I am the vine, ingon si Ginoong Kristo, ye are the branches. Siya mismo ang vine, angay ta nga sumpay gihapon ni ana. Kay kung kita nga mga sanga na detach, na tanggal, o kaha, bisag wa pag yun natangtang, pero nabali, nan ang nutrients, ang power, dili na yun mismo
subay pag-ayo mo na nga nagamaluya. So, let us continue to yield our plans, our decisions, our ambitions, our ideas, itugyan nga sa Ginoo. Abide in me, ingon pa sa iyang pulong atong gibasa. Atong timan-an nga pinaagi ni maong mga pulong, si Ginoong Hesukristo mao ang atong sandigan, mao atong saligan para makapamungag yun ang ato nga Kristohanong pagkinabuhi. Kay kung di ta mo pabilin nga na niya, malaya gyud. Ay pasabot na ako din maluya ikaw sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Kristohanon mo unta pero gutom. Kristohanon mo unta pero luya. Kristohanon man unta apan dili himsog. Masakiton ug maluyahon. Busa pabilin or abide in me ingon si Ginoong Kristo, yield yourself into God. More than salvation is necessary to produce spiritual fruit. Mao kana ang gisulti ni Mark Schultz, usa ka editor sa mga daily readings. Kinahanglan gayud nga atong mahinumduman nga ang kaluwasan gihatag nga libre, apan human sa kaluwasan buot usab sa Dios nga kita magbunga. Last verse sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17 nagaingon, therefore if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Kumusta igsoon? Ako nagaampo nga sa pagpaila natong Kristohanon, pagpaila nimo nga ikaw anak sa Dios, may kausaban ug ang mga karaang binuhatan, mga kadautan ug dili maayong binuhatan kagahapon ra kadto, kuhaan na kadto ug mupuli ang kabag-uhan. Behold, all things are become new. Hinaot pa nga mao kini ang mensahe sa atong kinabuhi nga gikan sa kinabuhi nga nahuktan sa sala. Way kalauman. Unya ang pagkinabuhi na ang tulo ka litrang D. Dead to sins and then disobedient to God's will and then depraved na pulihan kini sa pagkabag-o. Ang Dios magapanalangin kanaton tanan. To God be the glory and shalom.